Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginumana kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Daghang mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakita sa gibuhat ni Jesus. Umituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Fariseo, misugilon kanila sa gibuhat ni Jesus. Busa mga Fariseo ug kadakuan sa mga pare, mitawag og tigom sa labang hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton? Ang gintawhana naghimo magdaghang milagro. Kung pasagdan ta siya, ang tanan mutuo kaniya. Umangan niya mga Romanhon, gunubon nila ang atong templo ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caiphas, nga mao ang pangulong pare ni adtong tuiga, miingon, wala ka mo'y alamag? Wala ba ka mo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ang tao nga mamatay alang sa katawhan, inay malaglag ang tibuok nasod? Kisulti niya kini, dili siyang pagkaugalingon kabubuton, kudilig ingon nga pangulong pare ni adtong tuiga. Nagtagna siya na si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo o dili lamang alang kanila, kundili aron pagtigom o paghiusa sa mga nagtibulaag ng mga anak sa Dios. Sugadi atong adlaw, kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini, si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw dito sa Judea. Kundi miadto na siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga nganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyahang mga tinun-an. Ang pangilan sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtumo sa seremonyas sa paghinlo sa dili pa moabot ang pangilan. Nangita sila kang Jesus ug samtang nakapundok sila didto sa templo, nabutanay sila. Unsay may inyong hunahuna? Butang bong bakaha siya sa pangilin? Ang makadagkuan sa mga pare o mga Fariseo nagsugo kung may nasayod hain sa Jesus. Kinalang itaho gayud niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Diyan nga si Kristo dahil ng kayo sa mga sumusunod. Si Jesus na himong hulga na sa pangulong pare o sa mga Fariseo. Ang ilang solusyon mao ang nakinahanglan si Kristo mamatay o maluwas sila. Kita ang nasod sa posibleng reaksyon sa makasuko sa mga Romanhon, pulong panila o sa mga pangulong pare. Apan ang tinuod nga hinungdan mao ang ilang kahadlok na mawala kanila ang ilang posisyon sa gahom.
kini ilang pangagpas, no? Layo ra kaayo sa kamatuoran. Kung anong si Jesus na ginahanglan mamatay. Ang pagtuo naghatag na itong bugos ng kamatuoran. Usa ka estudya nga akong nabasahan gikan sa usa ka Illustrated Junior Classic. Makatabang ka nato tingali masabda nato kini. Kini may tungod ni sa usa ka batang lalaki, bata. Namikat-kat sa usa ka bungtod, nagdala siya ga butilya sa balaang tubig, murag holy water ba. Gibuhat niya kini, ibubo niya ang tubig ibabaw sa bungtod, padulong sa walog, aron makuha ang usa ka tunglo, no? Mawala ang usa ka tunglo nining bukira. Itsayang panaw paingon niini nga bungtod, napadayag niya usab ang iyang pagkabuutan pagkamagihatagon kasing-kasing. Ipainom niya ang pila ka mga tawo nga giuhaw nga iyang nasugatan sa dalan. Pag-abot niya sa tumoy sa bungtod, adun nila pila lang ka tulo nga tubig nga hibilin. Bisan pa siyang kauhaw, iyang gibubo, kining tanan ngadto sa walog aron matuman ang iyang misyon pagwagtang sa tunglo. Kinahulagway kini ni Kristo ang Kordero sa Dios nga nag-ula siyang dugo aron makuha ang kasalanan sa kalibutan. Istorya ng Junior Classic nagtatapos sa ting pamulak nga mibalik sa walog ug ang kining bataa nagipasidunggan isip usa ka bayani. Maysun ang kwarisma sa literal nga kahulugan, nagkahulugan kinig ting pamuwak. Sa Miyerkules sa Abu, ipahinungdan kita, hinumduman kita sa pagtalikod sa sala o pagtuo sa Ebanghelyo. Oo, kinahanglan tang mausab, no? Gikan sa tuang pigot, kakahakog, o sa pamaagi, nagitawag na ito pagwagtang, paglumos sa balaang kinabuhi, sulod ka nato. Si Jesus, nag-ula siyang dugo alang ka nato sa krus. Nanguna sa dalan, padulong sa walay katapusan na tuburan sa kinabuhi. Nag-aampo kita, pinahal ng Diyos, ng panahon sa kwarisma, nablihi akong kasing-kasing sa mga paginahanglan sa uban. Hinaot ang ako ang ipakita ang imong gugma o kaluoy sa ko ang mga buhat. Pag-alagad sa mga nag-antos ng hinahanglan. Sa ngalan ni Jesus, ako mag-ampo. Amen. Mama Mary, bring peace and healing to my weak and sinful nature. Langin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na to sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios, pinaagi sa tulumanon, pan sa kinabuhi, nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.